Kasamtangang Chief Minister sa BARMM, gibutyag nga posibleng dili mapadayon ang decommissioning sa mga MILF fighters sa BARMM kung mailisdan isip Chief Minister sa pinakaunang parliament election sunod tuig. Ano ang report? Sa usa ka consultative meeting nga gipahigayon sa United Bangsamoro Justice Party kun UBJP sa Malabang, Lanao del Sur niadtong adlang Huwebes, usa sa ilang bisita si BARMM Chief Minister Ahod Ibrahim, gibutyag sa opisyal nga sukad na tindog ang Bangsamoro government. Ubay-ubay na kuno ka mga proyekto ug programa ang ilang napatuman sa rehiyon. Usa na niini ang decommissioning sa mga Moro Islamic Liberation Front kon MILF fighters. Ito yung agreement na i-implement natin. Ito yung pinaniniwalaan natin na kailangan ma-implement dahil ito lamang ang naging concession natin sa gobyerno na ito yung kailangan na ma-implement. Yung provision ng MOA, yung Memorandum of Agreement on Ancestral Domain. Dugang paniya na adunay halos 40,000 ka mga MILF fighter ang na-profile na ug katunga niini ang misurrender na sa ilang mga armas. Usa kuno sa hagit nga ilang gisagubang karon ang kakulangon og financial support gikan sa national government alang sa mga MILF fighter nga misalmot na sa decommissioning program sa BARMM government. Gibutyag sab niini nga dili niya masiguro ang pagpadayon sa decommissioning program sa mga MILF fighter kung mahulipan na kini sa iyang pwesto isip Chief Minister sa BARMM. If we are already out of the government, hindi na namin yung magawa. So the national government has to double time. Oo, double time na. Gikatakda nga ipahigayon ang labing unang nga parliament election sa nasud sa BARMM sa Mayo 12, 2025. Subay na sab sa nalatid sa Bangsamoro Organic Law kon BOL. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.